Shot the motherfucking third shot. Proceeding with the whole shit. Says that's so much food. Bullshit down by the toilet. I just barely get started and you ready upset. I can put you to the vet. So, sunod na nila, bodyguard na nila. Tay. Ipakong imong agtang sa imong kaila ha. Hindi ni mahunag ni. Ingnan din part nga basta ikaw mo nakabugatan eh. Kahit hindi ba? Buat ang kit-kit. Tinaw kayo, Tero? Tinaw kayo? Tinaw kayo. Claro, kinanggit lagi. Bitaw. Nanahid dito may bitaw. Ah, lula. Hatlog. Nawa, mo kuyog-kuyog lagi ni ata yan. Di man na yun, kinauyog daw. Brown out, Pikas. Pikas regasiga. Pikas brown out, no? Entrance. Mahog ang cellphone. Display. Ma? Lagan, Miss Bibot. Manok siniuyog. Di mo nilawm. Pinarami kapakapaw eh. Tama, brown out nung sa drink series. La, nanatas ko nanatas sa Switzerland. Ano ba? Taas sa hagdan diri sa. Tas kay no. Oh. Kita sa fridge kasi kewan. Taas na akong video. 6 minutes. Taas kay ang hagdan, ang kaning kuan ay hagdan naman kaning bridge. Ang labanganan. Oh, diba? Mas ganahan ko dire kay Aligre. Kay malingaw sa JD dire. Doy. Doy. Antik. Apa nak kali? Kuyawan.
Yay! Merry Christmas! Merry Christmas, ma. Si Pungwarta. Yan ang guling-guling Ginoo. GD! Dong! Nay, wow, Dong! Wow! Hala, kawawa na, Dong, oy! Hala, wow na! Hibaw na gisang muwaw, ma, eh! Ma, kamaw na gisang muwaw! Hala, wow! Maato ka dito, ma, kay, ano ba? Iki ako cross video, iki tigdaan ako, oh. Ma! Mahay, ma! Para makita mo sa video, wow! Ay, kuan din ni Dong, no? Contest din, no? Saan ni? Nami mangan. Hala! Agtang rin nakuha ito, Dong. Uy, mahadlok siya yun. Nay, hadlok dito. Wow! Nay, kuan Dong, oh! Wala siya. Oh. Taha, bandila din si ano? Dala. Maasa mo, ma? Asa man diri kadawawan. Nadi kadawawan? Ako nangkon man diri. O, diri kalanan. Panlag na. Sa kuhan diri, cluster 5. Sa kalanan, manlagtang, kanaw-kanaw, luong, labangon. Wow, dudong da. Wow. Oh, wow. Kita lang ginakanggol sing. La mama, kinam na struggle la makita ran po ng ha? Oo, nara, oo. Oh, di ba? Di ba? Basta mama na kay nana gina. Gani. Wow. Ay. Hoy. Naunahan mo pusing-pusing mama. Ano ako dok? Kadodong mo na. Siyempre. Oh. Oh, mo bitaw mo na ginaingon nga makuan ba? Recycle mo na siya diha, ang matawag og kuan. Wow, tanawan ang mangan kay loong kano-kano man to. Ato to sorry dito ta. Oh, ato ta ba? So ikay una. Kato wow, kanais kato malakaw. Katong usa nice kayo kaysa ni kuan man to kanang sa Basiyo gyapon, Basiyo. Indot kay no? Idaw ni mong kuan eh. Hala ka, nice. Ma-nice kayo man, no? No? Ako na, ma. 1, 2, 3. Di lang, kuanan daya, teka. Picturean, teka, balik ko niya. Hindot kayo, no? Usbaw, Tabugon. Okay. Cluster 4. Ay, ma! Ma! Muna sa cluster ko na 4. Oh. Like, maubitaw? Maubitaw ni kauban. Mabulilibho. Oh my gosh.
Katoy. Naisa katong design susay kay unas gawas pod. Say kaysa? Oh. Kan ako layo nakasakyanan.